Lo pre. Pre. Mga pre. Asa meron? Ha? Hindi ko buhat sa inyo mga pre. Butin. Taysa. Una importante, balak magkinaunsa. Magkaguba-guba lang yung mga plano diha. Kung ano mang di ko usap na. Okay, bye laki. Natang maibong atong grasa ko. Red horse? Tama nga. Kung ako'y mulakaw, unya inig uli. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. Ako na pod no. Ako na pod karon ang ika. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. So karon kay ang ika-19 nga adlaw sa ato ang bike adventure no. Nahon na ni paring raya no sa atong mga last atong video nga. Nindot og musuway tawag ka nang mag-camp no nya. Ato ta didto, mulingkod-lingkod nya. Mamainit or kauntag mga bisag unsa nga pwede na to makaon, pwede mapan kay hapon man ron. So among tripping kay magdami og Milo or unsa ba na nga mga mainom na mo kape. Unya makapit mig pan dayon. Ato mito tambay-tambay nya utang kaon hantod mo sa pang adlaw no. Gani haros pa rin dano ito sa amo ang meeting place. Dara ito mga baon mga bomba. Tools. Suga. Butin. Taysa. Tasa. Feel na ko basok ko na jud karon dito nagpaabot sa so dinito maglangay ninyo no. Let's go. May hapon. Ganihar ka? Kanina ka lang? Murag ginihar jud pinaabot ba? Okay ra ka pre? Nanas pa rin Ryan mga ga, daray. Naungot sa traffic. Lusot na. Tikasan. Ngapon pre. Good morning, good afternoon, Loy. Chinsrot lang daw ko na ta pre. Katulad daw ta kuan lapihan kay ang spokes ni paring dano. Bagong kuan. Sira ko yung nagayo-ayo na, nagmekaniko na siya ro pre. Kuya, sa maputol ko na nga doon ba? Sagkaon, may katong kampitlok. Saman? Saan rin mo lang ta? Lapihan lang daw ta. Ano ang bluto dito? Pwede rin? Ito, nagka-cover? Po. Ano ito nga ito? Klaro ni mo yun, butin lang ito. Alien ta na eh. Ano mo mainit rin ito, pal? Ata ito na ito nga na ito. Uli no, gyate. Gwapa. Saam niya eh. Palpax. Ay, puyag balik-balik. Pero okay ra. Ana mo na. Boom! Buto ba? Pre, okay ra. Manyak na mga batar. Kabot baka ta pre? Putoy, manyak. Lah, manami pangumpra guys. So, ato na may biyahe namin no. So, medyo nalangay mi kay ako sa busa ba mo mga plano. Pero okay ra, importante na dayon mi. Una importante, balak magkinaunsa. Magkaguba-guba lang yung mga plano diha. Dayon kita, di ba pre? Makadagdag zero. Ba importante na dayon. Dol-dol mi guys. Hapit na lang. Ha? Layo nga lamay kayo ba? Lagi. Pero hapit na mo sa pangadlaw. Hindi ba? Pero murag. Abot lang, abot ba kami ani? Oh. Pre. Okay ra pre. Pagday ka dito tingog sige lang duko. Okay ra diha pre. Nice spot. Good kayo, tanaw sa sunset. Maglindot ka dito. Hapit na mo ka mailad pre. Ay lagi day. Ang spot ni paring Ryan ba scam no? Pirmi na lang yun. Sudlan biging sapatos sa kuan. Lapok. Nahagid. Sana pre Shopee? Sana. So na namin diri sa katong spot guys no nga. Nagian na mo pagpadaw na mo sa anunang. Tung nga to may arapal. So kano na diha arapal na isagkan nimo. So amo tong plano ni paring Ryan kini asong gingon ato may kampitlok. Ada kampitlok ay saray. Dara kanay. Nang 1 2 3 kay to lumungtod may kampitlok. Dol-dol na may kampitlok. Nara may sa ubos ka to kampitlok kasi igba kami diri kantook ra ni. Tuokon ko sa Ryan. Patook ka pre. Dara mo mga gamit guys. Dara. Ay one portable nga butin. Aspire me guys. Ginuang na. Rice cooker, sudlan na mo sa ini tubig. Patay yung mama ni ulong agto sila, watay long agan. Tunok taguan. Tunok taguan kanang balili. Gamit ka helmet nara. Amo sering hawanan guys anya, ikaw man inigluto-luto na mo. Pakita na sa inyo ha. Ang spot ito nindot ang sunset oh. Di lang kay maklaro dire kay medyo ubos-ubos pero okay ra na siya. Part of growing up lang tanan. Mati gamit-gamit, makalimot na sa paggamit.
Ay piyansa pre, sige mo buto na pre. Sige mo kanta dari baby you're in fireworks. Di. Tara. Okay na. Okay, baik laki. Daoy. Sige lang, memang Tabang kayo, bati kamay. ay taas na si paring Ryan dire guys, so nga dagko kayo. Pero buyag. Wala lagi dire pre. Dara day. Duha lagi ni kabuk. Dara guys, mo ni taasan ni paring Ryan guys, oh. Pang camping jud ba? Minimalist ba? Mo ni kuan. Minimalist photoshoot ng mga gwapo, si Pilo Pascual ug si Jericho Rosales. Pre, init na pre. Kapa daw ito ba? Init na gyud. Bukal naman. Ha? Bukal na. Hilay ka po. Ano kaigo ba sakto ba na sa tulo ka kon? Para na eh. Ang kon ba? Di ba naman tabang? Di ka rin. Muna naman magkuha na itong parado na ni. Dali ra nawa ang sunset pero kanang action sa luba din ba no? Badang kuan. Ram ta nagkuha ni pre luto gayuma pre ba? Gayuma man ni pre. Natag maibo ka tong krasa ko si Ma'am Tin ba? Lain na po. Si paring Dano pero may mo siga kang ma'am what? Lain na ni mo Ay, guard. gibuy ba gibuy. Ano na? Ang magkakaibigan ay nagpaparaya. Tutulungan. Raya. Nagdadamayan. Ano na pre? Di ba pre? Jose Giordano. Yes. Ano na pre no? Opo. Yung ibang pang pre. Yung ibang pang lagi. Boys kaman na ni. Padong si mo ha ba? Na. Let's go. Time lapse. Time lapse. Pero kalma kaya ang ubos ni ba niya? Cloud kayo ang igbaw no? Kalma kay igbaw niya. Lungo kita. Sa panyo dire. Sa lubot ra ba ni pre? Okay ra ni. Ayun na pre. Regard. Diha una. Sorry na pre. Sabuan mo rin mo eh. Sorry, red horse. Regard. Kuwang na lang ni kuan. Tanduhay may mo ni Chukubam. Natay ko aban diri babae. Si ma'am kita to. Tabanga. Dapat dili ka mag sugar pre. Kay diabeteson ra ba ka? Bike mata sugar ras mo taron. Sugar rush Ano tara. di ono dito, bakit to? Tara. Nob to diha dayo. Kana tamis ng pan pre. Kanya, mayo. Pre. Si Giordano. Ninaw ba? Bahala kay. Nung di mo ka na panburikat ako ah. Panburikat? Wa di ay. Init iday. Pansiya ba? Ama dai. Edip dai pre. Pumuta ko na pre. Bungkag ni. First time ko na inom umay lo. Sure. Di ko rin mo de. Fresh milk. Taya to. Ito, di mo kami mga pito. Di ni kape may ilong ni. Sampo. Laro man, wam dungo ka na yung kape. Brasaya biwa. Zia biya juaya. Yung doon itlog yun. Lain. Egg bread yan. Alam mo yung egg bread? Anak ka king bread. Egg bread? Kaya po ito king roll. Malamig na hangin. Baho na otot. Hindi na kape? Bye-bye. Saktor mang Milo pre, di man tabang? Pre. Mamahot ah. Sige, mamahot ta sunod. Lamim di pa mainit og hapon bro. Nang narubog-nabog ng hangin ba no? Wow! Kaya ko na. Basa utok. Wow! Ang sarap. Perfect! Yun na malit itong kuha na no? Basa SM god, SM pangan kay wala mo siya. Skin na mabulo. Marami pa to. Paano sa tama kami ma-upload na to ron. Masam tambak ang guman. May tagi. Ano ba ang camping? Ako lihot nung paan bro. Bird. Tikling. Kapit ko turuwas, baka ganyan. Tang sungay ko na. Helmet ko to ka? Kung kasi nga gahay ba yung helmet? Ang atong mga sagbot, atong hipuson. Kasugo ba? Kasugo. Clean as yugo. Bigyan na ka picture na ka, huli na ka. Oo, tama. Kasan ka? Unsa man ang klase nga clouds pre? Dili na cumulus day. Dili na Columbus. Tag-om na pre para mausa kana nindot na siya. Isa niya kung tasa oy. Ha? Dinuan ba? Wala na ko'y tubig pre. Ato sa nang gamitan ng tubig ade. Natay ni sa kuha pag Pasko. Na, let's go. Let's go pick up pre. Pre. Ito ta. Uy, utot mo pre. Okay na ka pre. Mo na lipin sa imada diri pre, pagkatong ikaon gani ha. Basta salita lang ng padung kalsada pre, bahala din na nadaan, basta maon na uli ya. Dah.
Di ako bilib sa mga coach. Kabaw sa pong bike. Kani pre, dilim ni request pre. Kita may kasama ni Wani pre. Ryan. Lo pre. Pre. Mga pre. Asa meron? Ha? Hindi ko buhat sa inyo mga pre. Asa mo? Kala may dala lapit si Mohar board. Ano pre? Ako board. Wala ilon nagtubag yan board. Inuang. Nino sa mga ugan, pampawala ng stress. Ay, binignit. Ano makatawag ka pre? Ingon ako binignit pre. Hindi mo yung binignit. Fruit salad. Namig Bugo City Terminal guys. Malit sa Migbeer dire kay. Buhaw na kayo. Matay kabantay ko ba? Iyo ka tag-tripping sa kaon ron. Ikan sa pamainit, hinon tagbugnaw. Ano tubig na pun. Bugnaw na gyapon. Igit gigaw sa ni pre. Ano kasi sa biyahe? Dito sa padong ba, mo rin bugo, yung balik mo dito. Mura ko gamit ang tabulan ni largo ko paway. Largo ko miyaw. Saka nes naong wala ko sigara gyud balik ni. Dugay ko bawo dito. Mura mong skill ako duha ni pre. Kung ako'y mulakaw, unya inig uli. Kung di ko kalakaw, dilisad ko maka. Kada uli hilot, kada uli, kada uli, uli, uli. Kada uli, kada uli, kada uli, kada uli, kada uli, kada uli. Ano susunod di kayon? Susunod nga dapaw pre, asa susunod gamping. Kanang dapaw kayo. Katol day. Asip gad na peng kang katapatan na pre. Skin white. Skin white ay mo ano. Yeah pre. Are may amping may ha. Bye. So that's all for this vlog mga ga. So kung namo yung mga spot no, nindot kayo kampingan or kana pwede na tulot-tulutuan no, kanang matambayan. So i-comment down below lang na ninyo no kay amo nang suwigad to nila ni paring Ryan ug paring Dan no. So kita tanyo hantud sa sunod higayon padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, ano out. See you.